Ang reason nga nung nagkatapok mi sa mga suspitsados, tungod sa kong pagka-tattoo artist. So ikaw di ang glue, kumbaga? Murag sa among tapok, ako'y tattoo artist nila. Murag ginana ba? So diha nagsugod. So kana sila Islaw, kana sila Bubop, Riley, kana silang Gabo, kana silang Akit. So mo dyan na sila Iyok, mo dyan na usas nagtabang nako nga mo-market akong pangahan. Yeah, di pa mo to grab yung Facebook ato ba? Kuan pa mi ato, Friendster. Yeah, MySpace, MySpace, nag-Facebook na dayon, inana. Yeah, mo nang mas daghan kog sa prime nako nga mga patik-patik nako, mas daghan kog mga napatikan nga mga celebrities na mga more on sa banda. Silang Jay Kamikasi, yeah. sila Ayan Tayaw, silang si Barangay Eight sa Tibay. Quezon. Sa daghan pa. Daghan. Yung movie itong peak sa rock na murag mo sa do niya. scene. Kuan sa to kanang bata pa sa dato nga time ba, murag. Pilay edad mo to? Secret. Wajud ni Kuya.